Hello mga brad ug sis nako sa Danyo Iligan, daghang kayong salamat sa inyo mga donation no nga cash dayon ang uban kay in kind nya sa inyohang cash naka initial kita og palit o para isulod sa loot bags alang sa 30 pa lang ni no 30 pa ka mga kabataan pero napamay sobra so ato pa ning madugangan og palit sa karon ang ato ang nagasto kay 1,971 pa no ya kulang pa pud ni og kining mga Noche Buena packs para sa mga ginikanan pod nga maglisod og palit no kanang mas ubos pa kaayo sa ato og kahimtang. So sa akong hikaingon sa karon kining ato ang palit kay para pa ni sa 30 ka buok kabataan nga makadawat og tagsa-tagsa ka loot bags niya. Daghang salamat kay puhon magdugang gyapon ta og Palihog na lang po, ma'am. nasabutan sa mga membro sa Danyo Iligan na tinhira sa balay magpacking. Thank you, sir. Gift giving may tabo karong December 23, 2022. Thank you.